Enhancement capability equipment gikan sa Kamkrami gitugyan ngadto sa Police Regional Office 7 kaganihang buntag. Gitunol ni Police Director Edwin Roque, Deputy Chief for Logistics sa PNP, ang naasuing mga kahimanan. Naglakip kini sa 400 ka mga handheld radio, 50 ka mga 9mm pistol ug mga protection vest. Lakip sa gitugyan ng usa ka coaster van nga nagkantidad og 4 milyones pesos. Gipadayag ni Roque nga tumong niini nga mapalambo pa ang kahimanan ug katako sa kapulisan sa mga programa. Ilabi na sa pagpabilin sa kahapsay ug kalinaw sa rehiyon. Adunay tinuig nga pondo nga 2 bilyones pesos ang PNP. Lakip niini ang gitagana alang sa enhancement capability. Na yung ating output na in-expect yung crime prevention and suppression at saka crime investigation. So we hope to be able to maintain yung downtrend ng crime volume pero yung increase ng crime solution. Plus katong vest, actually na mo abot sa mo ang 700 vest. Dire pero amo lang giuban sa blessing ato kay within this week abot ato. It will be distributed sa mga ang guidance is para sa ato mga mobile forces.